Handumanan so sa kaap. Ano ba daw sayang kaagi ka ron? Mugini sa kababae nga taga Cagayan, Misamis Oriental. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, LJ. I love you, LG. Pag sure diha dyan, uy. Tinog lagi. Lapte ka. Sugtan ko ba? Sumuka ni mo, uy. Pauli na dito ka, kay pauli na sad ko. Di mo ko pauli, basta di ko ni mo sugton. Sula ni mo, uy. Sige na ba? Sugtan ako. Sige na lang, uy. Ako na kang gisugot. Tinood? Imo na kong gisugot? O lagi. Uyab Yes. na ta. Yes! Uy. Uyab namin na, LG! Uy, paghilom, uy. Ha? Uyab naman ni Janjan? O, Tats. May pakara. May uyab na ka. Pangita na diha og imong uyab. Unya na ko, LG. Masig, karong sunod abli sa klase. Masig manguyab na ko. Dali aras panahon, uy. Abli na sad sa klase. Asa na Miss Janjan, uy? Ako na siyang tagaan aning gipalit na kong snacks na. Oh. Uy, si Tats man ang naglingkod sa plant box? Nga naitapad nga babay? Ah, iya tingali ng gipanguyaban. Oh, hala. Nilakaw man ang babay? Tats! Oy, LG, ikaw rin na. Ikaw, ha? First day pa ganis klase na dayon kay gipurmahan, ha? Kita gina. So isuwa, Ergon. Masaya na yung kauyab. Bitaw. Mayo mo ka kay nanam kay uyab. Nakakita ka ni Janjan, Tats? Wala ba? Kita lang. Oh, sige, Tats. Dahil, Che, kuyo ka na mo. Asa man mo? At may mga ons baybayon. Ah, sige, day. Mukuyo ko ninyo. Unyay mo palalab. Di lang ni mo idungan o kaon. Pasag dito siya, uy. Tuwa mo to siya mga barkada. Anahala, sige ta na, uy. Gutom na kaayo. Wah, lamigid kaayo kan ang dinidapis dagat sa. Maogyod, day. Bisag buwad ang atong sudan, lami, ragid kaayo. Yes, maog yun. Oh, uy, Uy, la, nansa ka day? dili pa. Si Tats man ang may ka-holding hands ka babay? Oh, oh, siya bitaw na. Nga naman di ay? Nakauyab na day siya. Tats, imo tong uyab imong kuyo gani ha? Oh, oh, LG. Di ba mo man tong bayhana ang imong gipanguyaban? Pag ablis klase? Siya ba daw to? Ah, mayo hinuon kay may uyab na di ay ka. Ay, Naunsa man ka nga, nang hupaw man ka diha. nagbuwag naman sa kong uyab. Ha? Ngano ko taong nagbuwag man mo nga kabag-o pa lang ganin ninyong nagkauyab. Sa sige na maghiskot sa mong apelyido. Para hintim, di mi. Mo itong nagbuwag naman mi. Ah, mao na. Taka man nagbugagdas magod. Imo unta tong gilay-ilag maayo. O tanawa ron o. Parinti na di hinoon mo si mong napanguyaban. Lagi, last say.
Asa naman niya akong mga amiga, uy. Kikutom naman ko. Ah, ato na lang ko sa kantin mo kaon, eh. LJ, itong tao pa ulit niya ha. Ah, sige, Jan. Kadiyot, ragod. Nga nagtiniil man ka. Asa man din mo sapatos? Tuwa sa mong room. Nga nung mo sa loob, ba? Mahugaw niya to. Bagong tong laba. Shh! Badlungon na baya ni mo, eh. Isuloob to, ikaw, may buot ni mo, eh. Wata ko niya ha. Kay dungan tag pa uli. O, lagi. Day. Day, tanaw mamauli na ta. Ako pang huwaton si Jan Jan, day, kay... tanaw na ko ba kung makigdungan ba siya na ako? Asa naman imong uyab? Naa pa man tingali silang room. Nigawas na day ay. Oh, tanaw dyan, day. Nagtambling-tambling nga nagpahingon din eh. Maning tawhan na, uy. Nagpakaumo mo lang ni siya, uy. Hello. Hoy, Jan Jan! Ikot ta ha. Paita ni mo, uy, ganiha. Awa, ganiha, nagtiniil ka. Karon nagtambling-tambling nasad ka. Ano maging ng action star? Hala. Action star si mong kabuang. Tala, uy. Oh, ganong miyunong ka. Layo pa man ang likuanan para sa inyo. Na ako isulti ni mo. Unsam na. Magbuwag na ta. Ha? Nga naman. Mangutana pa ka? Na-discourage ko ni mo, uy. Kay permero nagtiniil ka. Sunod, nagtambling-tambling ka at tubangan sa kong mga amika. Bataot kayo ka, uy. Unsay bataot? Batang way buot. Maong nakigbuwag na ko ni mo. Ano ni katawa mga katats? Ayan, pareha samtang way uyab. Ako, giwagan ko sa mong uyab kay pariyente mi. Nga, ikaw, nakigbuwag ka sa mong uyab kay bata-bataon. Maulagi, uy. Ang kay maayo kung kita na nan. Ha? Kita na lang mag-uyab kay parehas pantang may uyab. Tats. Huwag mawasak kung na ang giingon ni Tats na ako. Kita na lang mag-uyab kay parehas pantang may uyab. Uy, ni-chat man ni Tats na ako. Hi, pwede ko mga apply? Ako ni-replyan, be. Unsay mga apply, uy. Ni-reply na. Mo-apply ko sa imong kasing-kasing. Ako ni binuangan og sugot, be. Salamat, Elja, nga imo na kong gisugot. Binuang na tong ako, uy. Kinahibaw ko nga binuang ra sa tong papanguyab ni mo nako. Dito binuang akong papanguyab ni mo eh. Seryoso ako. Tats. Walang hibaw isa nga naabot na og tulo ka tuig ang atong relasyon. Lagi oy. Wag ko magtuo nga magdugay ta. Kay binuang ba itong pagsugutin mo na ako? Lagi, uy. Pero sa kadugayan, nakaton ako sa pagigugma nimo, Tats. Og, hangyo lang gid nako nimo. Ayaw kong pasakit eh. Di na mahitabo, LJ. Kay pinangga kay tika. Salamat, Tats. Ha? Manarbaho ka? Oo, LJ. Aron makatigom ba ko? O magminyo ta. Mingaw na day ko nimo ini. Kay malayo naman ka nako. Sige lang. Mag-ulian ako din sa ato. Matawag sa bado. Bantay ha. O lagi. Promise.
Pila pa lang gani kaadlaw nga ni Biya si Tats nako. Kimingaw naman hinuon ko niya. Ay, ingon ini di ay ang bation kung mahigugma ka. Mingaw ka ayo. Mingaw kay ko nimo. Ako sad, gimingaw kay kunimo. Abi na kog dili nimo tumano nimong giingon nga muli kag masabado. Di mahimo eh. Di maagwantang ka mingaw mo. Mag-ulian gyud ko matag Sabado. Pila naman ka Sabado ang nakalabay? Unya wa man kin mo uli si Tats. Ay, duda ko inita. Basi gabi binuang ni nako. Akong suwayan og open na yung Facebook, pi. Unsa man eh? Nganong kitilit man ni Tats ang among konvo? Oh. Og di asay kiat. Parehas may og pangana ko. Duta lagi ko inita. Ako ni Chatan, be. Magpatuo ko nga si Tats ko. Dili na ka si Tats? Ay, abinawag po si Tats ang akong chat. Ay, dili taon sangay. Ang iyain taon ning uyab. Ako may nagamit sa iyang account. Lamia sa giilis ni Tats na ako, uy. Parehas man akong pangan. Sa ato pa, ex na day ko ron. Visit man day ko. Sige, paglipay-lipay mo. Nagtuo ko magmalipayon ko nga si Tats ang ako na uyab. Pero dili man di ay. Kasakit man di sa kong nahiaguman. Maong panahon na nga ako siyang kalimtan. Manghinaot ko magmalipayon ka sa bago ni mong uyab, Tats. Idoot lang na, ma. Wa na gilak. LJ, Oh. Tats? Ganon ni amang ka. pasaylo ako sa kong gibuhat mo. Wa na lang unta kapakita na ako. Adto na lang unta ka sa kong sangay. Wa mo gud ko mahigugma tong bayana. Lingaw-lingaw rum gud ako. Ayoko patuhuaan na, Tats, uy. Dili na ko madaan ang pagpangilad ni mo. Tinuod bitaw. Wa mo ko'y gugma niya. Gibinuangan na to na ako eh. Ikaw nga kong gigugma, LJ. Ayaw ko gaksa ba? Ayaw ba kay makigbuwag na ko nimo? Sure ka? Sure ka nga makibuwagan ako. O lagi, makigbuwag na ko nimo. Makigbuwag magagan ako. Nganong hilag mo ka? Ang sakit man ang akong dugan, be. Sa ato pala, nahigugma pa ka na ako. Buhilak ako kung wa pa ko mahigugma nimo. Di nun ta magbuwagod. Pasailuan na lang ko sa akong gabuhat. Susoy. Kung dili pala ti ka love ay tigiti ka pa sa iluod. Nga sa ato pa, imo na kong gipasaylo. No, lagi. Salamat, LJ. Uy, iba magugong gigakos. Tanawar ako ka o, nawa na hinuna kong kasuko ni mo. Nagpasabot na nga love ko mo. Isaad na ko ha. Nga dili na ko ni mo pasakitan. Di na lagi. Promise. I love you, LJ. I love you too, Tats. Sabi ko naintindihan kung ba't may Dili gid mahimong limdan ang kasing-kasing. Kay bisag unsa akong buhaton, mupatigbabaw gyud ang akong gugma ni Tats. Karon, minyo na mi og may usa ka anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV.
Mao kita mga higalan, kaagi ni LJ, nga taga Cagayan, Misamis Oriental. Uban sa awit, ngayon kipangayo, awit nga nagalahan, marupok. Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni inig tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Laura, ay kalimot ha. Manglakaw tayo anniversary na to. Mag-date ha. Siyempre, no? Nakalive na ko, ana. Sige. O pagsalubog nindot kay romantic date na. Sus! Sige, good. Magpagwapa ko para ni mo. Kanina lang ka akong sulubon. Oh, angayan gyapon ka ana, girl. Naglibog naman ko kung si sulubon ako, ani. Wala Uy. no? Angayan lagi ka sa tanan nimong napilian nga dress diha. Ay, time pa bi. Ano ba pressure man gyud mo maayo imong kaagalingon ana? Ambot, uy. Ganahan lang gyud ko nga perfect ko sa pananaw ni Sam. Girl, perfect na ka para niya. Naibaw baya kag unsa kaniya ka love, di ba? Day. Mao sige na, sige na. Make up your mind. Decide na kung asay sulubon nimo ana. I love you too. Sam, mga parentira lagi nimo ang imong gi-invite sa atong kasal. Wala bis, mama. Nahibaw man ko. Pero si papa nimo, Ay nanto ka pila. Di mo kaya pang tumutong ha. suwayan lang gud natong invite good. Mas maayo man sad nang Ayaw na nalagi. Sam. Yarang kaugalingon ang iyang gihunaw na. Huwag nga ita mahibaw kung nahinundo pa ba siya nga na si anak. Sam. Wa tay mahimo ana day. Kung dili gid siya ganahan. Ganahan man lang sa guguday nga malipay sis adlaw sa among kasal ba. Kana kung makalipay niya. Pero what if dili? Day. Mao nga ako pa nimo no. Tumana na lang kung unsay gusto ni Sam. Aron dili ka mo maoy mag-away. Thank you, thank you. Thank you. Salamat.
Nak, pila ka buwan naman mong kasado ni Sam. Wa paghihapon mo'y plano nga muhatag na mong apo. Sige man migsuway ma, pero wa pa man gihapon. Negative man gihapon ang resulta sa piti. Mao ba? Sige lang. Pohon, sa hustong panahon, ihatag ra ka na ninyo sa Ginoo. Nya, unsa naman? Wa gihapon dong. Negative. Dawaton lagi siguro na to nga. Di ta hatagag anak. Sam, Ayaw mo pagpakawa sa paglaom, oy. Salig lang, nak. Moabot ra lagi na. sa tinuod lang ma. Hasta ko nawad anak ko paglaom. Naluoy na pod ko ni Sam kay Muraga. Nadismaya na gyud siya. Nak, magtiayon ka mo. Kinahanglan nga na ay magpakalig-on ninyong duha. Dili mahimo nga kamong duha mo ay mawad-an og paglaom. Ma, Lorna, masahin ko sa Manila. O pila ka months. Okay ra ka din nga, ikaw ra? wa ko'y mahimo. Trabaho man na. Una pa lang ang tatay anak. Dili unta ka mag-inusara din eh. Sam, laaya bayaan niya ako ra usa dinis bayo eh. Mugawas na lang ko. Mangumpra ko. Bisura ba yung isa kayrong orasa, uy? Medyo late naman sad ko. Na, liuwan pa yun. Malasabi na ako. Miss, nagkay dire. Kinsa may din na? Ay, paglingi-lingi. Dali ka, sakay na. Dili lang ko magpadili-dili. Kaysa mabasa ko sa uwan. Salamat ha, Why isa pa yan? Hi, Miday. Lorna. Nice to meet you, Lorna. Ato na ko. Here's my number. In case mo wanag balik o nakinahanglan ko mukuha ni mo, nara ko. Salamat. Sorry nga, karon pa ko manawag mo. Busy ko. Dada Sam, maligo na ta Sam. Kinsa to, Sam? Ogon sa to? Maligo mo? Nami sa beach ron. Ni Anuel mi kadigat kay kapis trabaho eh. Sige na, adto na ko. Nagduda ka ni Sam? Oday. Feeling na ako nagbinuang siya na ako. Og nanong iya man sa kuno ng buhaton? Before manggod siya ni Larka, nahibaw kong nahiubos siya kay wa pagyapon ko mumabdos. Basta nung nangita na siya yung babae dito. Hoy, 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 hoy. Ayaw patakag pamasangil, day. Huna-huna ah. Pagduda ra ng imo, wa ka ebidensya. Day,
na may babae na nagsigig-sigit ni Sam sa mga tagged photos niya. Dili ko makabasol ni mo, Sam, kung mangita kag lain. Wa ko'y ayaw ka pagkaasawa. Dili ko makahatag og anak ni mo. Kitsa man rong sakyanan man na ni Jaime. Nagunsa man na siya din eh. Husto. Mugawas ko. Para dili ko mabuang nga magsikunahon na ni Sam. Sakto gid nga akong pag-abot kay gusto ka nga magawas. Namasin naman lang ko nga makitaan ka. Mabuang ko magsigig-unahon sa kong problema ko nara ko sa bahay. Wano ko kay bangon siya akong buhaton. Tay pa. Nganong gihunong man mo ang sakyanan? Lorna, gusto kong maminaw ni mo. Gitutukan magukunin mo. May... Lorna, Pasakti ko, please. Pasakti ko. Kinuo ko. Nainahitabo na mo ni Jaime. Ngano nabuhat man to na ako. Nakasako sa akong pana. Siya sad bitaw. Nagbinuang man pa siya dito. Patas rami. Ano man eh? Nga nagsukamang ko. Negative lang. Negative lang. Positive. Mabdos ko. Day, mauli na ko, ugma. Magkita to sa paborito na tong restaurant, ha? Mo-update ko sa oras. May importante ko isulti mo. Sige. May importante sa ko isulti nimo. Kulbaan man ko eh. Nga nang kulbaan man ka. Tuo di ay, unsa man di isulti nimo. Kadit sa. Kung dili pa ka makasulti. Ako na lang sa... Nayari siya. Pa! Sam? Si Jaime. Pa, si Lorna, akong asawa. Day, akong papa. Papa? Lorna, sir. Nice to meet you too. Daghan kong na-realize sa pagtrabaho na ko dito sa Manila. Day, na-promote ko. O gusto na ko nga adto na tamamuyo sa Manila for good. Ha? O gusto na ko nga ma-okay naming papa sa di pa tamo balhin. Maong nangita ko pagi nga makitaan siya.
Lami na kayo ang tuhog ni Sama. Pasaylo ako, Sama. Nakasawa ko ni mo. Nagtuo ko nga nagpinuang ka na ako. Pero ako di ay may nakasawa sa itong kaminyoon. Pasaylo ako. Pero dili na ako kayang matupang ni mo. Mas makaayo na to kung mupiya na lang ko. Pasaylo ako. Nahibaw ko nga mapasakitan na ako si Sam. Kung mahibaw si tinuod. Mao mas gipili na ako nga mubiya na lang. Sakit man na ang naon. Pero masakitan kong makita nga masakitan siya. Dili na lang kutob. Ug dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Lorna nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit kinakulahan, I'll say goodbye for the two of us. I'll say goodbye. Ang mga kaagi gibatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain, ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, ginaglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanuan, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpagina. Ma, human ako gilis. Ikaw, wa pa ka? Hapit na ko mahumanak. Okay na tinghalining naong nako. Muadto na mi sa mall. Cherry, sadoy. Sayo raman kaayo ta dinhi sa mall. Alas 6 pas gabi atong sabot nga mag-dinner dinhi pero alas 2 pa man ron. Ma, sige na lang, good. Nindot man gud nga ani na lang ta magpaabot sa oras kay bugnaw baya dinhi. Unya, maglakaw-lakaw lang sa gutas samtang magpaabotan nilang papa ug kuya. May mahimo pa bagod di ay ta nga ni ana magyud ta dinhi. Mausad, ma. Ma. Tanawa. Si papa mo na, oh. Ha? Kanang nisod sa mahalon nga jewelry shop ba? Alam mo. Namili tingali na si papa og pangregalo ni mo ron. Ay, dili ba ako hilig og alahas? Ay pa, ang nasayo man na siya. Abi na kog alas 6 pa siya mo out. Tana, atuon na to. Ayaw, ma. Ha? Nga naman? Tingali ganahan si papa nga, i-surprise ka. Kung natong atuon, may baw ka. O dili na siya surprise. Mausad. Oh, ganong karoon naman mo. Kanina raming nagpaabot ninyo. Ay, kini manggod si Cherry. Ay, daghan pa kayo gihapit-hapit. Happy birthday, ma. Thank you na, Kiko. Ni ano sa ka, kuya? Milagro kay sayo. O, syempre. Kano saan ko maliit sa birthday ni mama? Tadi, ma, akong birthday gift ni mo. Thank you, Nak. O gako sad Mindy. Mo ni akong gift nimo. Salamat, Rudy. Bag? Bag di ay pa? Dili di ay... Cherry. Pero ma... O, saan na gift ni papa para ni mama? Cherry, choosy sa di mo eh. Kuan mang good? Cherry, hilom na. Hilom na. Sige na. Mag-order na tagpagkaon aron makakaon na ta. Salamat aning bag imong gihatag, Rudy. Ma,
Nga nung wa man ka ma-open up about ato ni Papa. Dili ko gusto gubot pa, Cherry. Ayaw kong ingna nga nanasad siya babay. Cherry, amahan paghihapon na nimo. Pero kung masakpan ka din ako si Papa, nga nang babae na sad siya ma, dili na gid ako siya mapasaylo pa. Cherry. Karon pa ka na uli? Alas 11 nas gabi eh. Taw-taw na kong naabot, uy. Bago malagi kang ligo. Oh, siyempre, kainit man. Diin ka naligo. Sa CR sa silong. Ayaw pa makakrudi. Ganina ra ko nagmata kay nagpaabot nimo. Karon pa ka mo abot. Diin ka gikan. Hindi na, usamang ka. Tinilagi ko maligo. Tugani ra gud ko tinuod. Naana sa kay babae nga gikabuangan karon no. Hindi, nagpataka naman lang kaniya, uy. Sultihi ko tinuod. Atong pag-birthday nako. Nakitaan ka namong nisodog sa kamahalon nga jewelry shop. Unsa man? Gigatasan na sad ka na bayhana? Hindi. Tugani ko. Oo na, nalipay na ka. Wa pag yun ka mausab. Nadagko na lang imong mga anak pero maulang gihapon ka. Hindi, pwede ba? Pasagdiin lang kuno ko. Huwag ko magpasagan sa kong obligasyon ninyo. Pasagdiin sa kong malipay. Rudy. Grabe no? Sa pila ka tuig ninyo ni agwanta ka nga ingon ana ang imong bana? Dugay naman siguro na akong gidawat, day. Nga doulunon gud si Rudy og mga tentasyon. Kay bisan tuod og may edad na siya ron, pero gwapo baya siya. Nindot og barog, unya humot pagyud. Pero day, ikaw, unsaon naman lang ka? Okay ra nimo nga masakitan ka? Okay ra na ako nga, mababayi siya, day. Basta anhilang gihapon siya mo uli na mo. Mindy. Daan palagi ko pa? Huwag ko masayop sa kong pagduda. Nibalik na sa kasi mo sakit kay mabayang dako. Uy, wala ko makauyo na lang istoryahan ni mo, Cherry. Amahan pa gyapon ko nimo. Cherry! Rudy! Naunsa mo? Nasakpan gid ako sa papa, ma. Doon na gid siya babae. Sakto gid sa to pagduda. Cherry, husto na. Amahan paghihapon na nimo. Ma! Musugot lang gihapon ka ngayon anaon ka, papa? Pila naman kahigayon nga gibuhatin niya nimo? Kapila na kani pa sa ilo og bisaad siya nga dili na mo usab pero unsa? Iya gyapon gibuhat og balik? Cherry, unsa ba? Husto na. Huwag ko makasabot nimo, ma. Tingali sad anpot ka no. Nganong permi kang inganaon ni papa tungod kay pasagdan ra sad nimo siya. Cherry! Nganong nang hipos kas imong mga butang? Bulayas na ko din, Mindy. Rudy, ngano gud? Mindy, pasagdi na lang ko. Mo ba na kas imong babay? Sorry, Mindy. Please. Human ako sa obligasyon sa itong mga anak. Napahuman na ako sila. Doon na sila yung mga nindot ng trabaho. Unya ako. Unsaon naman lang ko. Asawa ko nimo.
Mahal ba nimo? Mindy. Mahal ba nimo? Oo. Rudy, nga naman. Nga naman. Abi ba na kong lingaw-lingaw lang ng imo? Abi ba na kong tilaw-tilaw lang na imo? Pero dito, mahal na nimo. Rudy, dili na pwede. Mindy, sorry. Kinsa'y mas mahal nimo. Ayaw kong papilia. Kinsa? Mas mahal na ko siya. Ug may umaabot na sa bing anak. Unsa? Hayop ka. Hayop ka. Nga naman. Nga nung nahimo maninimo na ako. Sorry, Mindy. Pero nabiyan ako. Rudy! Rudy! Ma, pila na kaadlaw nga nagtimi-timi lang kagkaon. Naghandom gihapon kong mobalik si Papa ninyo nato. Ma, kao na. Mahal kayo na ako si Papa ninyo. Ug bisan kapila pa siya makasa nako. Kung mobalik siya nako, andam paghihapon kong dawaton siya. Ma, Mayroon akong Tanga na kong tanga. Pero ingon ani gyud tingali ang gugmang tinuoray. Nga bisan kapila na kagipasakitan, kapila na kagibuang. Pero andam paghihapon kang mudawat og balik niya. Karon, nagsigi paghihapon kog handom nga moabot ra gihapon ang adlaw nga mobalik si Rudy nako. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mo katumay higalang kaagi ni Mindy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kapangayo awit nga regulahan. Nandito ako. nandito. Kaagi gibatan no duwa sa radyo ni Jelly Aka. Gabus sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gadapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang iniining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpanin. Para mo Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mukining sa lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Jason. Fatima, sige na. Sugtan ako. nagdali ka? Nagdali pa ko ng unom naman ko kabuwan nga nanguyab ni mo. Kung wa pa ka moingon nga nakoy chance ni mo, digid ko mupaabot og dugay oy. Sige, good. Ha? Unsay sige gud? Sige na. Gisugot at ka. Kita na? Oo, kita na. Wow! Thank you! Naguyab-uyab na ka? O ma? Unya, nahibaw siya nga human mo makagraduate.
naa ka pa'y plano nga mularga sa laing nasod. Wa pa ma. Pero naibaw na ko mga mo okay ra gid si Fatima na. O unya na lang ako sa estoryahan human sa mo graduation. Congrats! Ay, congratulations! Congrats guys! Congrats ninyo! Congrats! Babe, mang-apply ra ba kong trabaho para sa laing nasod? Ha? Magpalayo na day ka? Sa pagkakaroon na babe. Samtang mga bata pa ta. Kay kon, gusto na ko nga puhon kung may kaugalingon na unyat ang pamilya. Na ako din eh. Babe, Sa pagkakaroon, manikamot sa kong maayo ha? Dako kay gupangandoy para na to. pero babe, Nahibaw ko nga di ka ganahan nga magalagyo ta. Basta masag ko. Pero, nakinahalan ko sa mong pagsabot ron, babe. bahala ka. Darnag ang maambay eh. Malagi bay, dako kay plano na mo. O kinahanglan nga mo sakripisyo ko. Saka kung kamo na lang duha mo ay mga place lang nasod. Kung di gyud sa musugot nga malarga ka. Dito ba no? Sige, so ayan ako ingon. Pwede. Pero mag-una lang kong larga ni mo. Kay una naman akong nalihok ang akong mga papilis. Sige. Liho ko na lang po rin yan ako ang ako. Mas ganahan ko nga mag-ubal na gyapon ta dito, babe. Di na ka malayo na ako. I love you, babe. Huy, kapilit ko na itong pagkakis ni mo na ako. Sige lang, babe. Larga ka na, babe. Atake ko chance, ha? Jason. Amping dito, ha? Ikaw, Sad. Pag-amping din niya, ha? O magpabot ka naman dito. Ayaw ka balaka. Moapas lang ko dayot. Sige na ka, mo check-in para ba ka? Oh, I love you. I love you so much, babe. Kumusta man ka diha, anak? Okay naman, ma. Puro na yun trabaho. May panahon para maglaglag. Kana, mao na sakto. Ayaw gid sa gulig Ginoo ang imong pagtrabaho di sa laing nasod, ha? Oo, ma. Tawagan sa rin ako sa Fatima, ma. Jason, udangon na ni nato. Unsa? Maura, wasay gihatag nga rason kung nganong nakitbuwag siya nimo. Oo, bay. Huwag ko mahibaw kung unsay sayop nga nabuhat ako. Asik siya mo'y na inabuhat ka sa'yo. Bay. Di ko magpadaskag ko. Padayon na ako ang pagtuman sa panganay. Sakit, pero di ko magpa-apekto ni Fatima.
plano nga mo pauli? Muli ko ma, inig festa dia sa ato. Ay, salamat in taon. Pangaon lang mo diha, ha? Okay. O anong wapam ka ma? Ay, busog pa man ko na. Bay. Bay. Ay, salamat kay nitong nagiga. Ikaw pa. Excuse una ninyo, ha? Mag-atiman ko sa mga bisita. Gusto na mo gay. Ikaw may kumusta? Wala mo ka magparamdam na mo pila ka tuig. Busy na sa trabaho, bay. Paano ko mag-open sa akong Facebook? Pareham lang mo sa patimma eh. Di na po siya active sa Facebook. Mo ba? Mayor po. Pero, hindi na ako makakita niya. Na, naharbatay rin yun. Magkita-kita, agad mo. Ha? Kano sa man? Jason? Jason, please. Ayaw kong litay. Mag-istorya o na ta. Unsa pa ba yung ato sarihan? Kada bitang panahon nga gusto kong mag-ekstorya ni mo. Hindi ka mo istorya. Kapasagdan ko ni mo nga mura nang mabuang sa pagsigig huna-huna kung ganong nakigbuwag ka. Dili ta din mag-istorya. O ba na ako? Asa man? Nga ang gidawam ko na mo din sa inyo. Aron may bawo kas tinuod. Tara sa kwarto. Kinsa nang bata nga natog? Tutukig maayo. Fatima. Ay, koging na nga. Ato ng anak, Jason. Unsa? Mabdos ka dahil paglargan ako. Oo. Nahibawon ako na anak ka sa laing nasod. Nga mo kami sulti. Kay dili ko gusto maguba ang imong plano. Dili ko gusto nga kami mahinungdan nga mamaya mong babag sa imong plano. Maong gipili na lang nako nga dili magsaba nimo. Og mao to. Di ba waganti ka bahalag maglagot ka na ako. Pero wa ba ni mo mahuna-huna? Nga mas maningkamot ko kung mahibaw ko nga naanaon tatay umaabot nga anak. Sorry, Jason. Sorry. Kinsa man mo'y nagpakaamahan na ng bata. Wa. Kay sukad ba sukad? Wa na ko makigrelasyon sa lain. Kay hangtod karon. Ikaw rin kinang akong gimahal, Jason. Fatima. Kung mao na, nga nung di man ito atagan o kumpletong ginikanan ang bata. Jason. Mahal ka bang kita, Fatima? O gusto kong mamahoy ninyo. So, sa pila ka tuig, gawa ko. Salamat. Salamat, Jason. Bisan og pila na katuig ang nilabay, pero nahibaw ko nga dili pa uwahi ang tanan para makabawi ko sa akong anak. Karon, malipayo na kay ko kauban sa akong pamilya. Og nistay na ko dinhi sa Pilipinas for good. Di min na kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Jason nga taga Cebu City. Uman sa awit nga
I love you, Cha. Matthew, May chance ka ako. pasensya na ka, Matthew, ha? Dili pa ko ganahan nga musod anang butang agud. Gusto na ko nga friends lang kita. Dili ba dugay naman kayo nang nanguyab ni mo si Matthew, day? O, day. Unya, wag ka maluoy anak niya. Ambot ba, day, uy? Dili pa ko ganahan nga mag-uyab-uyab, good. Kanus amang kunusad ka mag-uyab-uyab, unya na kung matiguang na ka. Ay, ambot lang, day. Basta kay malipayon ako nga ingon ini nga wa ko'y uyab. Cha, ugma ba, kuyik ta? Asa man? Nabiyay disco din sa ato kay happy na bidang fiesta. Mao nga kuyik ta. Na, nahibaw gid siya nga dili ko hilig anang disco. Sige lang good, adto lang gud ta. Oh, ipanangid lang ko nilang mama o papa. Dada nga to amiga aron mosagot sila. Digi ka musayaw, Cha. Dili lang ko Matthew, uy. Kamu lang. Anhila ko sa plane. Ikaw good? Budis ko sa ko, ha? Sige. Padayon lang. Anhila ko din sa plane tanaw-tanaw sa mga manayang. Banapas na ng mga nag-inom sa may lamisa, uy. Hala? Tututukan mo ko anak ko sa kalalaki na may kuyo kabutay. Mubalihin ko. Kay mga hubog na raba na sila. Naunsa mo ko eh. Dili man hinoon mawasak kung nauna ang lalaki nga ako nakita sa diskuhan. Cha, Mm. dagan na ba yan nagtuo nga uyab na ta? Ha? Lagi. Sugtan lang gabi. Matthew, Mahal na watay wakay gugman ako. Sugtan lang ko. Gina? sige na lang, uy. Pagtarong ba? Una lagi. Uyab na ta. Yes! Salamat, Cha. Cha, kuyik ta na. Asa man ta? Ato ta silang David. Kay ako man tong gisabot nga mamutong ta. Kinsa man ang David, uy. Ay, ato ra man lang ng silingan, good. Nakakita na tingali ka na dito sa diskuhan. Kuyik ta na. Sige na lang, uy. Bay, David, ila-ila sa mo sa akong uyab kay wa mo ko na siya makaila ni mo, si Cha-Cha. Hi, Cha. Nakakita naman ko nimo. Ha? Nakakita ka na ko? Oh. Di ba, ikaw man tong dito sa diskuhan nga nag-inom? Nga may kauban gani kang babae? Oo, ako to. Awa, ingon bitaw ko ni mo, Cha, nga nakakita na ka niya. Dalay na mo mga untag butong. Asa naman si Matthew, eh. Wala naman magpakita na ako. Nabaguhan ko ining tawhana da. Dito ra ko mga barkada, oy. Mao ba? Nahibuong man lang ko kunin mo nga, wala naman ka magpakita na ako. Kung di gani ko makaani sa inyo, tuwara ko mga barkada. Ha? Day, Cha, naunta ko isulti ni mo ba? Unsa man na, day? Ayaw nagkalain ha. Nga naman?
bayan ni Matthew ba? Oh, nga naman dis Matthew. Naibaw ka, day? Nga mamayutay na si Matthew? Ha? Dahil mahimo ba? Ayaw na ko binuangi? Nawa ko magbinuang ni mo, no? Mukuyog na siya sa iyang mga barkada kay mamayot. Kinuo ko. Kuan kining Tugan. Tugan ko tinuod. Tinuod ba ako nasayran nga mamayot ka? kisa may nagsulti nimo ana. Dili na kinahanglan. Tugani lang ko kung tinuod ba nga mamayotay ka. Ocha, Yaks! Kaluod ni mo, uy! pero okay ra man na good. Wa may mawaan ako nga pangwarta ra man ako ah. Dili na ko madawat ang imong pagkatao, Matthew. Oh. Maong sorry na lang. Magbuwag na ta. Cha. Siya nga good sa inyong relasyon. Mao lagi. Unya unsaon man. Dili man ko makadawat sa iyang gibuhat nako. Kalimti lang to si Matthew eh. Basta hindi ay makakita ra kag lain. Kumusta? Okay ra. Unsa man naka-move on na ka? Hapit na. Maayo noon. Kalimti ng tao nga nakapasakit mo eh. Ari ka sa tao nga nagmahal mo. Ha? Naunsa man ko eh. Sukat lang ang magsige nagtawag si David na ako. Mingaw naman hinuon ko niya. Nahigog man ako ni David. Kumusta? Okay na ko, David. Nakalimot ako ni Matthew. Maayo noon. Salamat di ay ha. Sa unsa man? Nga naakapirmi. Magsige kag chat na ako. Magsige kag panawag. Okay ray. Di sa ko ganahan nga magkawala ka. Nga naman. Basta lang. Kuan. Magstorya lang unya tag-usab ha kay napa ko'y buhaton. Sige, Cha. Ay, salamat. Nahuman ko sa akong gibuhat. Binuangan ko ni chat si David B. kung mo-reply ba na ako. Hi, love. Ako ning isend. Iyay, unsa man ning chat mo na ako nga. Hi love man eh. Binuang ra na, uy. Binuang? Di na nato idugayan pa eh. Uyab na to eh. Ha? Unsay uyab ko down? Nag-love na bitaw ko na ko. Ang uyab na to. David. Katawanan kaya dos storya sa. Kinsa bang to nga mag-auyab kita. Lagi, uy. Nadihado man ko ato, good. Binuang ramang good uta tong pag-ingon ako high love. Nya, gusto man nimo nga magkauyab dayon ta. Dugay ram gud kong ganahan mo siya. Sa una pa katong nakita tas diskuhan. Oh, speaking of diskohan ba? Kinsa ditong babaeng ka-table ninyo sa una? Aw si Ali mo to. Wa ka mag-char-char ato? Nanguyag ko ato niya sa una pero wam ko nisog ta. Mahirap sabay kay mas ganahan ko nimo kay niya. Ayaw ba ako pasakit love, ha? Di na mahitabo love. Kay mahal kita ka. I love you. I love you too. Di ni kagikan. Dugay lagi ka ni Anhi. Naro ko yung pakikitaan love. Diin man ka. Mukha silang pangutan na eh. Saan na ako yung gilakaw? Awan sa man.
Babae na imong giadto? Sa babae ba ay? O kinsa lagi imong giadto? Puya sa pangutan na ay. Pauli na ko eh. Oh, love, ay kong bihai, uy! Love! Niandar sa tingali ang imong pagkasilosa. Oday. Naglagot magugo kay di sa mutugan kundi in sa gikan. Istoryahin lang na ninyo, oy. Ayaw anang away-away. Diligin mo tubag si David. Nasuko gitingali siya na ako pa. Salamat kay di chat siya. Ayaw, sige, panawag na ako. Kay makigbuwag na ko nimo. Tinuo ko. Love, maluoy ka. Dili lang ko ta magbuwag, good. Sorry, Cha. Di ka daw kayang ihandol. Ato lang ko ding istoryahan, love. Dili lang ko ta magbuwag. Nakahukom na ko, Cha. Makibuwag ko nimo. David! David! Naitabangi ko. O sabi ako buhato na rin makigbalik si David na ako. Dili na to makigbalik si David ni Muday. Kay, tuwa naman to sa una niyang uyab. Unsa? Unsa yung unang uyab? Naaday ko nun ay uyab si David ay. Ginganlan og Ali. Unsa? Ali? Oo, Ali. Tay ba? Nakailaman ko anak, day. Iyaman yung panguyaban pero wa siya sugta. Di na tinuod ay, oy. Uyab gi kuno na ni David si Ali. Ni distansya lang na pagkahibaw niya nga uyab mo ni David. Unsa? O karon kay nagkabuwag naman mo ni David, aw to nasab siyang Ali. Tinuo ko. Mura kong mabuang sa ako nasayran nga uyab di ay si David o katong Ali. Sa pagkakaron, dili paghihapon ko makadawat. Nga wa na si David sa akong kinabuhi. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mo kita may higalang kaagi ni Chacha nga taga Kalubihan Leyte. Uban sawit ngayang kipangayo awit karikulahan. How do you heal a broken heart? Ang kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo garing o dubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala o mga sukin di paminaw kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang nining talumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.